Hello mga dear! Welcome to another grammar lesson nga Bisaya ang explanation. I'm Teacher Maya ug mao ni ang akong pasuwayan ninyong answer karon. Sige suwayan ning answer unsay sakto nga verb forms para aning duha ka sentences. Salamat sa pag-try og answer. Sunayin ani ang atong answer tungod kay ang sentences dinhi gamit og compound subjects. Kanang compound subjects mo na siya ang more than one ang gihisgutan sa subject para aning students, sa teacher, nga dili kay na dogs or cat. Pero naay kalayan sa subject-verb agreement aning duha ka klase nga paggamit sa compound subjects. So mo na ang atong hisgutan anong plural form ang iyang verb diri nga singular form diri nga pareha man ang compound subjects ang ilahang gigamit. So, ing-ani mong guna siya. Ang compound subjects nga gi-joined sa and, plural gid ang iyahang verb form. Plural ang iyahang kapartner nga verb, regardless kung singular or plural ba ang pinakaduol niya nga noun or pronoun kung pronoun ang gigamit. Kaya gi-add up man niyang duha ang students ug ang teacher. So, plural gid siya. Pero ang compound subjects nga gi-join sa correlative conjunction nga either or, no? Ang verb nga i-partner ana mag-agad gyud sa pinakaduol niya nga noun kung singular ba or plural. Na take note, correlative conjunction ang either dinhi dili ni siya pronoun diring kapita. Nya take note dinhi na plural na pud ang verb form. Ing-ani mong good pud ang compound subjects nga i-combine sa neither nor. Correlative conjunction gihapon ang neither dinhi. So mag-agad ang verb nga gamiton sa pinakaduol niya nga part sa subject. Sa pinakaduol nga noun niya dinha. So mo ni ang iyang agdon kung mag-singular or plural verb form ba siya. So kung ang compound noun gi-combine gani na siya sa conjunction nga and, no, pareha diani the students and their teacher, bisan pag ang duol nga noun dinha singular og form, plural jud ang iyang verb. So bisag bali-balihon man ni sila dinhi, si teacher o si students, plural form yun ang verb nga iyang kapartner kay gi-plus man ni sila, so nanaghan na sila samot. Ipay daghan ang students na naghan na yun kaya pa si teacher. So basta and ang connection sa compound subject, no, kanang more than one ang gihisgutan sa subject, plural yun ang iyang verb form gamiton. Pero kung ang correlative conjunction nga either or neither nor ang nag-connect sa compound subjects, ang atong bantayan ani nga part sa subject na agdon sa verb kanang duol niya. So mo ni agdon kung singular form ba or plural verb form ba ang atong gamiton. So an example ang pinakaduol kay ang cat man. So singular form ang verb nga gigamit. Unya dinhi ang pinakaduol pud niya kay plural form man. So plural verb form ang atong gamiton. Mao ni agdon sa iyang verb. Now take note, ang either ug neither dili ni sila pronouns, no? Conjunctions ni sila, connectors lang sila sa compound subject. Yung ato ning timan-an kay kanimang kung either ug neither usahay gamito ni sila as pronouns. So pwede silang gamito as subjects. So kung subject sila as pronoun, ang verb nga kapartner ana nila dapat singular form lang. Tanawa i-compare. Kani neither my father nor my siblings. Siblings ang pinakaduol sa verbs. So, ang atong verb form, plural form. Kani pod ang pinakaduol niya kay singular form. So, ang verb niya, singular form. Pero kani kay pronoun man ni siya or panghalili sa noun. Siya ra ang gibutang. So, singular verb form ra ang atong gamiton. Wala tayo laing agdon. Ing-ani pod kung correlative conjunction ng either. Either or. Either the dogs or the cat. Ang cat kay singular form man mo'y agdon sa verb dinhi, so has ruined. Pero ang dogs man ang duol dinhi sa second sentence, gibaylo sila, so have ruined na diri. Pero kung pronoun po ang either, gigamit as subject, so singular verb form po atong gamiton. So mao ni siya ang atong timan-an nga kung ang compound subjects gi-join siya sa conjunction nga and, plural gid ang verb form nga iyang kapartner. Pero kung ang ni-join sa compound subjects ang neither nor or either or, so agdon sa verb ang pinakaduol niya nga noun. Kung singular ba na or plural ba na siya para makahibaw po ta og unsay sakto nga verb form.
Pero kaning either o neither kaya usahay himuon man ni sila nga pronoun nga gamiton na subject basta nanay lang function, ang ilahang verb form nga partner singular form ra jud na siya. So mao na siya. Di maningan ninyo ha. Ug mao to ang grammar knowledge nga akong i-share sa inyo karon. Kung naka-learn, giganahan mo ning video lesson, please share ni sa uban para maka-learn pud sila. Please would go like, subscribe, or follow para updated mo sa mga videos na i-share pa na ako puhon. Daghan jud kaayong salamat. Have an amazing day.